Hello, what's up mga idol? Wala siya gurilya din sa Kapatagan. Uy! Kinsa to wala kasuway diri mo anhe. Panuway. Hello, what's up guys? Adto mi sa Digos City og sa Kapatagan City kay manglakaw ta dito at ubani. Kapatagan City. Asa man di ay? Digos City, Og sa- Barangay Kapatagan. Ay, Kapatagan City oh. Tara, mga tatawa magdamag. 1 2 3. Abot na David guys. Mo na yung mga lagan karon dito, mingaw kay bay. Mingaw na kayo. Grabe no. Tama. Diha mi matulog oh. Kana nga building oh. Agong siya guys, diha mi matulog. Ada mi matulog. Baba. Diha mi matulog karon kay lisod man kayo, uli pa mi sa Davao. Naamin diri sa Digos, Kapatagan Digos. Diha na mi matulog karon kay may tao guys. Diha na mi matulog kaming duha ni Abi guys. Naman pa ni siya ni lapu-lapu ni nga mga rebulto. Tugaya na anin. Ha? Okay na kayo. Mao ni ang mga rebulto sa unang panahon. Sa una, sa una ulit pa ka na ni. Wala pa. Wala pa ni dire. Wala pa ni nataod. Mao ni sila guys. Oh. So, pero mo ikaw na ni mga sobra pulo ka tuig hapon. Sobra. Sobra ni kay katong na mi diri. Na naman ni. Ani mi diri. Mao ni siya guys. Iti ka grabe ka mga karaang tao no guys ba. Mao ni mga kaliwatan na to gyapon eh. Mga kaliwat ni guys. Kaliwat mo guys. Kaliwat mo. Wala pa diri kay nay busay guys. Nay daghanan nila guys. Daghan man kay na sila di idea. Unsa naman na sila di ha? Ha? Uy, daghan na sila guys. Oh. Na karon pa sila nagawas guys. Kaya na sila nag-hadlocks. Terus ano amang pork material. Kalingawa na mo ba? Sus. Oh. Man kaliwat ni ko ano? Idol tambok man kaliwat niyo. Kaliwat idol tambok. Uy. Makyo man niyo. Sa man unsa man paghimo ni na makyo man unsa? Himo kisa paghimo ani. Sa paghimo ani na makyo man. Oy, bastos ka. Bastos. Ayan siya guys oh. Ano ni? Mga balay sa Diwindi diri. Balay sa Diwindi. Kani diri mo inom. Diri mo inom ang Diwindi. Oh, no. Naman balay niya. Balay niya diri. Nasa lang mga luparan. Ayan ko na guys oh. Yawa. Uy. Okay kaya ito. Tambok. Stambok. Ihotoy-hotoy ang atong vlogger ng stambok. Pero wala mga idol oh. Si idol abi na to mga idol. lukad rin. Ungguyon mo ko siya mga idol.
Wala siya gorilla diri sa Kapatagan mga idol. Nikurog na akong itlog. Wala siya gorilla sa Kapatagan. Pi, natipak! Natipak ko! Ah. Saka na si idol labi mga idol. Guys, wala akong nata guys kay marag. Hadlok ta ba? Ay hadlok uy. Ipitan ni dagana ba? Tara, si idol labi mga idol. Isod kayo oy. Karon mga idol, ano po inabot mga idol oh? Mga manuroy mga idol. Hello, what's up mga idol? Dito tayo sa Land of Peace sa Kapatagan. Mo ni siya mga idol. Si idol labi na to mga idol. Kung makanhi mo dire, kung kinsa to wala kasuway dire mo anhi, panuway mo. Ano ang sa inyo? Natamimi kayo. Tawar na madagma tanaw idol. Tanaw. Awa na kanang duha kanang tanaw to. Tama madagma madagma. Isugat sila sa duha ka tao po do. Dagma wala lagi. Hello guys, nata-address ha. Uy, naniniting mo guys oh. Nata-address kawayan lang guys. Ngita taguan ba? Kasi naikuan din ba? May baboy din ba? Uy! May baboy! So, dali na namin guys no? Dali na. Oops! Dali na namin taman kay malay na po big spot karon. Ato na po mi sa katong mga daghag mga milo. No, daghan mo. Dito, palingaw mo dito kay na mga milo dito murag naong nimo.